Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 17. Tahura ang tanang tao, higugmaa ang inyong isig ka magtutuo, kahadluki ang Dios o tahura ang emperador. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, avid listeners of this program, hangtulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya nasab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, o gusab sa FM, isang lita simulcast man sa FM band no, sa RMN Dipolog, ang 94.1 FM. O gusab sa website, sanglit naka-livestream man ni atong tulumanon, inyo kining makita og madungog sa rmndpolog.weblay.com. Kipit sa 29 sa bulan sa Hunyo tuig 2014. Okay ka piestahan karon no? Sa atong usas bagahaligi sa atong pagtuo, no? Si San Pedro o San Pablo pipila sa atong mga dapit karon nga ang patron San Pedro o San Pablo. Kita moingon happy fiesta kaninyong tanan o ginaot ang pagsaulog sa maong piyesta makahatag og dugang kalig-on sa atong pagduo. No, si San Pedro ang atong giilang unang Santo Papa no, nga gipili sa atong Ginoong Hesukristo nga gisugo sa pagdumala no, sa panon
Yadtong pagsaka, no? Taliabot ng pagsaka ni Kristo sa langit, human siya mamatay mabanhaw, no? Sa Juan 21:15 at 17, sa diyang giingnan si San Pedro, Pedro, at iba na ang akong mga karnero. May hinoon dili na mo itong topic karon, no? Sanglit wala pa ta mahuman sa itong tema. May labot na sa larawan o karon din hinata nakasentro sa kining yukbo. Dili lang kay yukbo, iapil po nato ning paghalok o paggakos kay usama po ni sa gigamit nga basihanan o argumentos mga igsuo natong nahimulag nga klaro kuno nga gipagkadyos nato ang atong mga ribulto. Kay dili lang kay giludhan, gihalukan pa gyud, di ba? Gihagkan. O atong iapil karon din hinga tanan bang paghalok pagpagkadiyos. Siguro naabot na sa inyong unahon na adili gyud veritas, no? Kaya ang usa ka ginikanan mo halok ngadto sa iyang anak ko. Niya dia sa expression sa gugma sa magtiayon na amang yun ang halok, no? Hinoon, dili man nagsama ang emphasis, no? Lahi ng emphasis o buot ipasabot niya ng halok, gugmas magriayon o gusab sa usa ka lola ba, no? Nga muluk ngadto pinangga niyang apo. Dili man kana pagpagkadiyos bisag kana lang mga puntuha, no? Practically ato nang masabot nga dili gayod, no? Ug naa pa nas Biblia, no, nga dili tanang halok pagpagkadiyos. Kay nahinumdum ko nga usa sa atong mga detractors sa atong pagtuong Katoliko, sirihang atong gipadayag nga dili tanang pagluhod pagpagkadiyos o kanang atong pagtulon ang Katoliko mahitungod sa pagluhod-luhod, pagyukbo-yukbo at ubangan sa larawan sa mga santos. Ang ato yung gihugtan pagpasabot, unsay buot pasabot ana, itawag lang na nato og veneration. Respectful veneration, pagtahod nga venerasyon, dili na pagpagkadiyos, no? Sa miaging Domingo ato namang nadayag dinhi ang tulo ka managlahing gibugaton sa yukbo o pagsimba. Una, kadtong ginatasan nga gitawag nato sa Grego og latria, a supreme worship that can be given only to God. Pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios. Pero kining ubos-ubos, no? Gitawag nato sa Grego og hyperdulia, ang atong halad pagtahod sa atong mahal nga inahan Mama Mary o usab alang sa mga santos mo kanang dulia o veneration sa superlative degree pa o higher, highest, no? Dili tupong ang atong gibugaton sa atong yukbo. Maura ang kustura, no? Maura ang makita nato. Pero lain-lain gibugaton. Parehas ra po na sa saludo sa kanabang atong mga sundao ba o mga pulis ngadto sa ilang mga opisyal o sa ilang kauban nga mga pulis. Parehas ra tan-aw nimo ang ilang salute ba, ang porma, no? Saludo. Pero ang gibugaton mo naglahi ko ng usa ka ubos-ubos lang ranggo ang iyang pagsalute o pagsaludar ngadto sa taas-taas niya ranggo. So inana, inaot nga gining atong pagpadayon karon sa mong tema, makadugang yun og kahatag sa kahayag sa pagtuong Katoliko nganha kaninyong tanan. Okay, giuna na to pagbasa kining sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 17, nga mantod pa, tahura ang tanang tao. Higugmaa ang inyong isig ka magtutuo. Kahadluki ang Diyos og tahura ang emperador. Okay, nga ano ato ning gibasa, kay nagisgot mong diri og pagtahod. O usana sa atong gipasabot kaninyo, kanang luhud o pagyukbo, usas buot gyud ipasabot niya na pagtahod, pero dili man nagsama ang gibugaton. Kung maghisgot ang pagtahod nga atong gipunting ato sa Dios, kinatasan gito. Motoy gitawag nato og pagtahod nga latria, pagtahod nga
kinatasan nga alang lamang sa Dios. Pero wala na magpasabot nga kanang klasiya sa pagtahod nato nga kinatasan nga para sa Dios, wala na magpasabot nga gidili. Ang pagtahod nga ang emphasis, ang gibug-aton ubos lang, no? Dili tupong sa Dios. Kining mabasa na to nga pagtahod alang sa tanang tao o pagtahod sa emperador kinahanglan dayong tahoron ang atong isig katao o kanang atong mga namunuan kada mga lideres nato nga niadto ang ilang labaw gitawag og emperador, no? Gingon diri 1 Pedro 2:17, tahura ang tanang tao, higugmaa ang inyong isig ka magtutuo, kay hadlok ang Dios og tahura ang emperador. So biblikal na mga igsuon. Dapat natong itanom sa atong una-una ang dili makatarunganon ba, no? Nganong ako nang isulti ninyo para inyong matagaag pagtagad kay ubay-ubay sa atong mga igsuon nga para nato dili honest, dili sila ba sincero sa ilang pagtuon sa Biblia. Nga naman kay kita mga Katoliko, amot lang, I hope nga honest mistake lang, walang nila tuyua o na misinterpret lang nila ang pagtuong Katoliko. Tingali wa lang sila matudlo iba, wa lang sila kahibalo, no? Sa panudlo sa Katoliko o di ba nagkulang ang simbahan sa pagpasabot mao nang wa sila kahibalo. Mga ilang putug pasaylo ana ko ang simbahan na nagkulang sa pagpahibulo o pagtudlo. Pero sa akong kabahin wala siguro kay sa mga libro klaro kayo mga pagtulon ang Katoliko. Ang problema og nagbasa bata, no? Basin na nga itong sigig basa ka na rang na tingog sa itong cellphone nga text message, no? Akong gihagit mo guning mga igsuon na akong Katoliko nga kung hanasta mo ukab-ukab sa atong cellphone, sa atong laptop o atong pamalandungan nga kita mga Kristiyano, kung hanasta mo gamit og tablet, computer, unsa pa nang mga gadget nato, dili nato kalimtan nga unta mas hanas gyud ta sa atong pagtuo sa atong Biblia, no? Hanas ta mantigol ta mo tudlo og Biblia, no? Di ba? Pero nabalitad man. Di ba? Mas anad pamantaan ang mga gadgets. Pero hinig pangutan o nagayta sa ato bang igsuon, ang dili Katoliko mahitungod sa atong pagtuo, di ta ka antigo mutubag. Mo na insulto ka nato. Nang karo pagka-alimad man nako ana kaingong ko. Maayo ra gyud ni. Pasalamat ko sa Ginoo nga nakapili ko. Nga nahigugma ako sa pagtuon gayud pag-ayo sa akong pagtuo. Sa ingon ni ana maantigo na ako mutubag. Sa pagkapangutana may labot na sa pagtuo. Nasa 1 Pedro 3:15 kung wa ako makalimot sa maong sitas. Dagingon diha nga kinahanglan andam kita, no? So pag tubag sa mga kang bisan kinsang mangutana kanato mahitungod sa atong paglaom o mahitungod ba sa atong pagtuong Kristiyano, no? Kinahanglan andam ta sa pagtubag o sa man pagpakita sa gugma. Kung tinud-anay nga nahigugma ta sa atong pagtuo, kinahanglan ato ding tun-an para maantigo ta mo tubag kay kana atong tubag mao man na ang kahayag. Ang kahayag mo gali nga atong tulumanon, atong giuluhan og ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Nagtuo kita nga naa gayod ang kahayag sa pagtuo mahitungod sa Kristyanismo sa tinuhang Katoliko na pamatud-an kini dili lamang sa Biblia kundi usab sa kasaysayan kun history, mga igsuon. Ang buot na ko ipasabot kaninyo kining paghatag ba o kalainan sa pagtulon ang Katoliko o kining paganismo, no? Kining paganismo mahitungod sa tratamento sa larawan, no? Kini importante kaini kay sa akong panginsusi karon sa mga tinuhuan, mga pastor, ministro nga manudlo aning Biblia. Magpasalamat ta kanila kay nanudlo sila og Biblia, mga pulong sa Dios. Pero sa mga punto gali nga wala na nila iutudlo og apel, hinaot nga wa lang gyud sila kahibalo ani. Mo ni atong ipahibalo diri sa atong tulumanon para nga mapun-an ang atong kahibalo kung wala nila itudlo, no? Kay kung kahibalo pod sila nya wa nila gitudlo sa ato pagipili-pili lang nila, murag madubag sila sa Ginoo ana nga pili-pilion lang nila ang ipanudlo. Unsay nasulat sa Biblia, ang giingon ra ba sa Ginoo nga tanan nga iyang gitudlo kinahanglan itudlo, dili kay pili-pilion lang. Nainumdum ko sa
na hinumdum sa ako sang ipahinumdum natong tanan, na hinumdum ko sa giingon ni San Agustin, ingon siya. Nga kita ko nung mga Kristohanon nga nag-ingon nga nahigugma ta sa gospel o sa maayong balita kining mga pulong sa Dios. Kung moingon tang nahigugma ta sa mga pulong sa Dios o sa maayong balita, unya pilion lang nato ang atong tuhuan o di bakha ang atong itudlo. Kadturang gusto nato diha sa ebanghelyo o sa pulong sa Dios, moray atong tumanon ug katong dili nato gusto, dili nato tumanon, dili ay tinuod nga nahigugma ta sa pulong gyud o sa ebanghelyo ni Kristo o mga pulong sa Dios. Kaya nga naman ato ra man gipili-pili. Ang ato di ay kunong tinuod nga gihigugma, kun ang ato di ay kaugalingon. O ang atong gituhuan o ang atong gisimba dili di ay ang pulong o dili di ay ang Dios kundi ang atong kaugalingon. Nga naman kay ang ato mang gusto mo atong ipatuman. Pili-pilion ra man nato. So dapat kung unsay gitudlo diha tibuok, no? Hinoon nabahin man ni sa duha kining pagtuo sa Biblia, Old Covenant o New Covenant, no? Kita mga Kristohanon under sa New Covenant na ta sa ato pa in totality kinatibuk ang pagtulon ani Kristo, kinahanglan atong tumanon. Ato ra pong ipalahi kay lahi biya ang kinatibukan sa Old Covenant ug sa New Covenant, no? Samaan ang sa una sa Old Covenant kinahanglan man tong seremonyas nga circumcision kun tuli, pero sa New Covenant gipuloyhan na nagbunyag, no? Dayon kung atong tunan pag-ayo nga kining Sabat, no? Duha ka elemento na ay divine o kining ceremonial. Ang divine mao kanang mugahin gyud sa kaadlaw o sa pagpahulay human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Naagyo igpapahulay kanang ikapito ka adlaw, no? Mo na siya divine law. Human sa unom ka adlaw ang trabaho. Pero ang pagpatunong sa ikapito ceremonial, no? Sa ako na nang gisgutan por sa tema sa igpapahulay. So kana, no? Ang Old Covenant gipatunong nila sa ikapito ka adlaw semana mao nang Sabado. Pero sa New Covenant kung atong estudyuhan og maayo, ang gipatunong sa ikapito mao ang Sunday kung gitawag nato nag Lord's Day kanang sa pinadayag Ono Jes, no? Mao na ang atong halamdumong adlaw alang igahin alang sa pagsimba man nga musugod tag Lunes sa pagtrabaho mandated po sa atong gobyerno na Lunes na ang atong first day of work, so mo ihatag gikan sa Lunes ang ikapito musangko gyud nga Sunday, no, Domingo. So mao na atong halandumong adlaw, pero dili na may atong tema. Ako lang gi kuan pod gi recap na siya gamay kay naghisgot man ta og kini pong kalainan ba sa New Covenant o Old Covenant nga duna joy kalahian. Nga kinahanglan itudlo nato og unsa gyud pagtuo nato, dili pili-pili lang. Unya nabantayan nato dinhi mga igsuon nga diri sa panudlo diri sa Biblia na ay dili nila itudlo. Og I hope nga ila na ning itudlo og apil. Kay ngano man kitang mga Katoliko kung naghisgot ganig larawan, dili man nila ipaklaro ba sa ilang mga tigpaminaw ba sa ilang programa sa radyo o di ba ka sa ilang mga panudlo diha sa ilang mga pagsimba o kanang mga sermon sa ilang mga pastor o sa ilang mga ministro, dili nila iapil nig panudlo unsay kalainan sa pagtulon ang Katoliko mahitungod sa yukbo sa mga larawan o kanang tratamento sa larawan sa mga Katoliko ug sa kinibang kinaiya o sa taras ni ining pagganismo sa ilang tratamento sa mga ribultog mga larawan. Ihatag ko kaninyo mga bisag mga tulo lang ka bersikulo ay hatang padayon atong yukbo. Ang pagganismo nga tratamento sa ribultog larawan mao ni tagaan mo na kog sample. Basahon na to ang Nehemias 9:18. I-take note ninyo. Nehemias kapitulo 9 bersikulo 18 mao ni atong mabasa. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Og miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon
gipasipalahan kanila Ginoo. Akong usbon, Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Nganong giingon man diring gipasipalahan kanila Ginoo? Tungod kay duna naman ko'y mando instruction ng Ginoo nga siya ray Dios. Unya giingon nga sa Dios kalamang magsimba, katubang simba nga kinatas ang matang. Ang gitawag sa Grego og latria, supreme worship. Ang pagyukbo o pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios. Sa Dios ra na. Pero kining mga tao dinhi, ang ilang giisip nga Dios, mao nang ribulto. Sama aning giingon diri baka. Miingon sila, nagbuhat sila Dios nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Dios. Ilang gitawag og Dios kanang binuhat ras kamot, kanang ribulto. Kadtong baka. Mao nay paganismo. Pero kung itandi nato nis Katoliko, wa may pagtulunan ang Katoliko nga kanang mga larawan nga gihimo isipo na nga Dios wala. Ako dugay-dugay na kog binasa mga librong Katoliko, no? Kana mga dogmatic nga libro o kana mga opisyal panudlos Katoliko, wa man gyud ko'y nabasa nga ang atong mga pari, obispo, kardinal, santo papa, ang atong magisterium, atong final arbiter aning Biblia, wa gyud sila gitudlo nato nga kanang ribulto ni Santa Maria, ni San Jose, San Vicente, tanang mga ribulto nato sa mga santos, wala gyud nanudlo ang atong simbahan nga isipo nato, tuhuan nato nga Dios na, mga Dios na. So, mao na'y kalainan. Pero nga nung dili na nila itudlo ng kalainan. Mao na'y pangutanan na to sa mga pastor, mga ministro, anong di man na nyo naapil og panudlo? Nga naman, kaya inaamang gud sa inyong hunahuna nga kung tudluan nato ang mga tao sa tibuok pagtulunan, no? Ay, dili naman ta mubiya sa Katoliko. Nga namang biyaan na to ang Katoliko nga sakto raman din ang gitudlo ang Katoliko di ay kung maghimog larawan sama raman po day atong naa sa mabasa sa Exodo 25 di 17 ngatos 22 nga sa dihang si Moises gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa anghel o keruben. Exodus 25 17 ngadto sa 22 nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa keruben, dayon ang Dios wala sa mag-ingon nga yukbuin ninyo ni ingon nga Dios o kining larawan bitin nga imong buhaton Moises tudloy ang mga tawo nga Dios na nila, no? Wala mag-ingon ang Dios. Og ingon ana pud ang Katoliko kung maghimo og larawan. Wala man manudlo ang mga pari nga himuong Dios ng larawan. Di ba mga igsuon sa ato pakon ang Katoliko ga maghimog larawan, parihas ang intensyon. Aning Dios, ang iyang hinungdan kung ano magpahimo siya larawan. Dili lang himuong Dios. Kaysa ako nang giingon ninyo, naara na sa intensyon o sa paggamit. Sama sa kwarta, maayo kung gamiton sa insakto, pero kung ipaka-Diyos na mo na ni dautan. Di lang sa nako sublion tong mga napadayag na nako dinhi ni adto katong mahitungod sa mga katuyuan kay ako naman tong na-discuss. Mo paturato mo signunod sa unahan mahitungod anig yung yukbo, pero sa wa pa nato gilahos gyud no pagkuan sa yukbo. Ako sa gyung i-appeal ninyo ning kalainan nga wala nila itudlo para nga itudlo na nila nig-appeal para nga dili na ta maigo atong gihimong reflection ni Saint Augustine nga ang mga Kristohanon kuno nga nag-ingon nga nahigugmas pulong sa Ginoo o sa ebanghelyo unya pilion ra nila dili gyud ay tinuod na silang nahigugma sa gospel kay ila ramang pili-pilion ang ila ding gigugma ang ilang gawgalingon. Kung tinuod kang nahigugmas pulong sa Dios tanan kung unsay gitudlo diha itudlo gyud. O niya pa dinhi sa Isaias 44:17 mo ni kalainan ni sa paganismo ug ikumpara nato sa Katolisismo kung maghisgot ta og tratamento sa larawan. Isaias 44:17 giingon dinhi ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios iyang Dios
Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. No, pagkakalahi kayo ani. Pagkaklaro kayo ani unsa ng paganismo. Ang paganismo gani kanang ribulto, ludhan ingon nga Dios. Unya, kita mga Katoliko kung muluhod tag mga atubangan sa mga santos, no? kung wala na sila sa kalibutan, ang ilan nilang visual aid, kanang ilang ribulto, no? O magatubang ta. Pero wala ta magtuo nga kanang ilang ribulto mao na Dios. O mo man na ang pagtuong Katoliko, pero kining paganismo nagtuo gyud nga kanang ribulto mao Dios. Oo, giingon diri, og ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios. Muluhod siya og musimba ni ini, magampo siya ni ini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. So kaning pagsimba dinhi, pagpaka-Dios. Kay giisip man nga ang ribulto mao Dios. So mo ni hinganlan nato sa Grego sa Grego hinganlan nato nagpagyukbo o pagsimba nga pagpaka-Dios katong sa Grego no gitawag og latria. O mao na ang paganismo. Isipon ang larawan inigluhod nga mao nay Dios. Mao nay idolatry. Balikon kong pangutana, naabay pagtulunan ang Katoliko opisyal nga ang ribulto sa mga santos isipon nga Dios para mahimong Diyos? Kay unsa man dain ang Diyos kay actually mao ra man yun ang gidili sa larawan, Diyos nga larawan. Kay balo man tang dili tanang larawan Diyos. Kama tong larawan sa Kirubin. O katong gihulagway pod pinaagig panan-awon si Ezekiel 41. 17 nga to 20 nga ang templo sa Dios gihulagway nga naay larawan sa Kirubin, giklaro nga naagi nawong sa tao. O napagidagway sa kaliyon. Isip dayan-dayan di sulod sa templo. O dili daw tan ang larawan basta sakto ang tumong. Pero kung ipaka-Diyos maunay sayo, unay gidili. Ang Diyos, unsa ito'y meaning anang Diyos? Nasa 1 Corinto 8:4 ato ning basahon. Mao ni meaning, mao ni buot ipasabot anang Diyos. Hinaot nga iapil nig tudlo sa mga pastor ministro para nga matudloan sa kinatibuk-an ang ilang mga maminaw o musaksi o magpatalinghong sa ilang mga panudlo. Dili kay mablind ang mga gitudloan nila sa ubang mga pagtulunan. Di na to pili-pilion kung sige tudlo diri sa Biblia. Tanan. Gingon diri ang meaning sa Diyos. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Sa may atong mapukpok gyud ani no? Mao ni meaning sa Diyos. 1 Corinto 8:4. Sa maayong balita Biblia nato basahon giingon diri, busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. So ang Diyos di ay nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Sa to pa gituhuan nimo nga maunang butanga pero dili tinuod. Sa may example ani para saan nang moingon ta nga doktor nganong atong gisubli kay dili tinuod doktor. Yang katarak-tarak anong gisubli-subli kay dili tinuod yun. Dulaan lang, tarak-tarak. Mao na kana pong Diyos, gituhuan nimong Dios unya dili tinuod Dios. Mao nay Diyos pananglit ako, dili man ko Dios. Unya naay magtuo karon ninyong naminaw nga ako Dios, no? Dili na mahimo kong Diyos ninyo. Kay dili man ko Dios. Di man ko tinuod Dios. Para sa nang uban ron nga nagtuo nga si Rizal Dios. Sa Biblia wa gyud mabasa nga si Rizal Dios, no? Dayon si Rizal pud wa gyud pud tay mabasa nga nagtudlo siya nga Dios siya. So kanang mga tao nga nagtuo nga si Kristo Dios, so gihimo nilang Dios si Rizal. Unya kanang atong mga larawan sa Katoliko, wala man na itudlo sa mga pari nga Dios sa ato padili na Dios. Dili tanang larawan Dios mga igsuon. Kinahanglan makahibalo ta ana.
So karon atong pasayloon ang atong mga igsuong na imulag, wa sila kahibaloan ni nagtuo sila nga kanang atong mga rebulto Diyos. Pasayloon nato sila ana, no? Hinon mapasaylo man gitong mga inosente, pero itong kahibalo niya tuyoon lang yun, kana mo'y delikado, no? Sa moral principle, sa moral law, dili gyud maayo ng kahibalo ka nga mo na insakto niya imong tuyuan yung hiwi, di ba? O inosente ka, posible ka madaka sa pagampo sa Ginoo katong niingon siya amahan. Kasi luwa sila, kiwa sila masayod silang gibuhat. Ato pa na yung mga inosente nga posibleng mapasaylo tungod sa kaluoy sa Ginoo. Pero kung kahibalo kas Tinoo niya imong yung tuyo og hiwi, kana delikado gyud ka ana, no, di ba? Okay na ay pangutana dirhi ga text pero mo hangyos ako di sa nako ni sa tubagon na kay ako sa gyung mo focus ako aning topic gyud in line sa ing yukbo o mahitungod sa larawan kay parang matikuwas na ko ni ayha na ko ni di lang na ko ni i-delete ning imong pangutana igsuon, no. Pero nasayod ko nga nagpasalamat gain ko kay lahi man imong pangutana but pasabot wa kay question aning larawan. Salamat. Nga wa bagay ko ka padayon, ikaw nakasabot na akong hunahuna. Salamat. Okay, basahon ako ng Oseas 14:1 ngadto sa 3 mga igsuon. Kay mo gini litra por litra gyud sa maayong balita Biblia. Maoro gini gidili sa larawan litra por litra. Oseas 14, no? Oseas kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3, no? Sa maayong balita Biblia. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan, andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya. Pasayloa ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliyupo. Ug tumanon na namo ang among gisaad kanimo, dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Mao ni gidili. Mao ni gihugtan nga kung naamang gali tay tuhuan, kinahanglan lunsay nga pagtulunan, no? No, ang gidili day anang larawan kay kining larawan mo man gipasabot aning binuhat sa kamot, no? Ang gidili anang larawan kung isipon nga Dios. Mao bitawng giingon din sa bersikulo 3, dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot, mga kamot. So sa ato pa di ay dili ra di ay dautan kung di lang isipon nga Dios. Ang dautan kung isipon nga Dios, nya pangutana, usbo na to. Nagtudlo ba ang Katoliko nga isipon o huna-hunaon nga Dios ng rebulto nga gigama? Wala oy. Pagkaklaro anang pagtulunan sa Katoliko kung maghisugot ga Dios, usara nga naas tulo ka persona. Diba? Kanang gihinganlan na to og Trinity, no? Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao nay usa ka Dios. Wala giapil ng rebulto ni Mama Mary, rebulto ni San Agustin, rebulto ni San Antonio, o uban pang mga larawan sa mga santos. Wala na to na i-appeal diha sa Trinity. Di na po ma-Trinity kung naapay lain, di ba? Kung kunaan ba natog diha sa usa ka Diyos sa Katoliko, punan na to og kining unsa man, kining larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente, o uban pa, no? Dili na po Trinity, no? Mo kana lang ato nang mahuna-huna nga dili gyud Dios ang pagtuos Katoliko anang mga larawan. Kung doon naman gali pagyukbo, ako naman mong giingnan dili tanang pagyukbo pagpaka Dios. Padayon ta ato mga igsoon. Inisinyas na ako diri sakto ako pong i-share ninyo ingon siya nga parehas gud anang monumento ni Rizal ya sa atong Plaza Veritas. Kung tinuod pa nga tanang mga rebulto Dios ngano kana ang rebulto ni Rizal di as Plaza, wala man na lagi gituuhan atong Dios.
Ito pa dili gyud ay tanang ribulto Dios Veritas, so sakto ka. Oy, salamat. Salamat nga nakahibalo po day ka ni igsuon, no? Daghan na ta. Pasalamat ko na nga daghan na tang nakahibalo, no? At sa atong paghigugma diri sa atong dakbayan sa Dipolog o sa atong lugar, no? Mag-usa ta aning pagtuon sa Biblia, no? Atong himuon laging final arbiter ang Supreme Court aning Biblia ang Katoliko, kay mo may tagayag yun ani ba kung ato yung studyohan ng history. Delikado man gud og mo-reveal dita sa final arbiter o sa Supreme Court, di ba? No, ang Supreme Court aning Biblia maong Katoliko, kay mo naghago ani bisan gali si Martin Luther ang amahan sa Protestantismo ni angkon ana nga niingon siya nga dili kita makalikay sa pag-uyon nga gining pulong sa Dios na dawat kini nato gikan sa mga papista kun mga Katoliko. No, kung wala pa sila, wala gyud unta ta hibang kaagan, dili kita mas hayod ani ning pulong sa Dios. Kasi kang Katoliko man gyud gatunol anis kalibutan. O na nga kung ato yung tun-an yun ang final arbiter aning Biblia Katoliko. Kay Katoliko gali gapili ani unsay tuhuan nato nga linamdagan si Espiritu Santo. Kay kung tan-aw nato sa history sa mga council, dili biya ni humandaan aning Biblia gitunol nato pila ka basahon. Ang simbahang Katoliko biya pinaagi sa iyang magisтерyo mo ay nagkukumpila ang linamdagan sa Espiritu Santo kaysa wala pa ni hukmi, laing term ani, wala pa ni gi-canonize. Daghan ka itong mga sinulat sa mga Kristiyanos. Daghan ka itong mga sinulat sa mga Kristiyanos, gipilian, gihasasan. Mo gali ni prueba pod nato nga dili tanan moingon ta nga kinahanglan ang Biblia ra gyud may atong tuhuan. Kay kini lang pagdeklara pila ka basahon ang Biblia, Katoliko may gideklara ani. Hino naapoy pagpili nga gihimo niadtong grupos mga Hudiyo nga ang nangamahan si Akiba. Itong mga Hudiyo nga sila may nagbuot pud og ilang kaugalingon pila ang basahon sa daang kasabutan. Pero para nato mga Kristiyanos katong kung ako malimot 90 AD man tong council ni Akiba, ang grupos mga Hudiyo dili po to lahi po tong grupo sa uban nga mga Kristiyanos. Ang Hudiyo nga na Kristiyanos, pero katong grupo ni Akiba, Rabbi Akiba, wala to modawat sa Kristyanismo. Unya, siya may nagpili-pili pong kunohay, pila kabasahon ang daang testamento, niingon siya nga, way apil ng kanang 7 books, no? Kanang naa sa Septuagint version nga katong Macabeo, Sirach, Tubit, iyang i-disregard to. Unya, matud pa sa mga batid aning Biblia, especially mga Christians, dili man to valid mo para sa mga Kristiyanos, dili valido tong hukom ni Akiba nga gidisregard niya tong 7 books nga apil lang Macabeo nga klaro ra ba kay ng doktrina sa purgatorio ana, di ba? Nganong dili valido ang konsilyo sa mga Hudiyo kay dili wala naman nila ang gahom. Kay kanagong 90 AD ang gahom naa na sa Kristyanismo. So katong Jewish Council ni Akiba gideklara to sa mga Kristiyano nga invalid. Kay ang valido na nga council diri sa New Covenant, of course, Christian Council sama atong konsilyo nga nahitabo sa Jerusalem kanang mabasa nato sa Acts chapter 15. Then kana na dayang mga uban nato mga konsilyo, Council of Nicaea, Council of Laodicea, Council of sa panang mga council nato, hantud karo Vatican, Second Vatican Council, puros na Christian Council. Pero katong Jewish Council niya itong 90 AD, invalid council kato kung magisgot ng Christianity mga igsuon kay nabalhin na ang gahom naanas Christianity. Unya sa Christian Council puros man nga hukom nga apel man tong 7 books. Galin atay si paritapit pud ana mga igsuon. Sa 1 Timoteo 6:1, mo ni atong mabasa 1 Timoteo 6:1. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay ni sinyas na po ning usa diri. Si Veritas i-appeal pag yun ni. Veritas kung tanang mga ribulto Veritas kung tinuod ng ilang giingon nga tanang ribulto Diyos sa to pa apil ng monumento ni Rizal Diyos niya kay naa may instruction sa Biblia nga gubon ang mga ribulto nga mga Diyos
Nya nganong wala man na nila gub-a Veritas be kanang monumento ni Rizal des Plaza. Kana nagpasabot Veritas nga wala dili yun ay tanang ribulto Diyos kay kung tinuod pang ng ilang giingon nga tanang ribulto Diyos so katungdanan nila ang paggubaan ng monumento ni Rizal des Plaza. So kay wala man na nila gub-a siguro nahadlok pud ko kay alang pud og mapriso mo yung pagkagukdod prisuhon pagkas gobyerno ana padakop yung kag pulis kung imong dugmo ko ng monumento ni Rizal des Plaza, di ba? Oo, pero kung dili po na mo ilang hunahuna ay moingon sila nga dili man na Diyos ato pa aminado sila nga dili tanang ribulto Diyos. Mo na mga igsoon gani ang ato mga higalang iglesia ni Kristo na man sila ribulto pod nasa central office nila na kanang ilang founder nga gihimuan nilag monumento. Gani ang among kanabang pasiaw nga pangutana nila sukna. Grabe ang inyong pag-ila ni Felix Manalo, no? Siya man yung gihimuan ng inyong monumento. Wa gaya mo yung monumento ng mga ubang mga santos. Sa ito pa mas pinaka grabe yun inyong pag-ila ni Felix. Mas santos yung gaya ninyo si Felix Manalo. Kay gihimuan man yung ribulto yun. Oh. Unya ang mga santos, wa man. Po sila kita sa mga apostol. Pero di man kuhaan po sila mag-ilang ang kining ato mga santos katoliko, mga santos. Pero kung mura magdi maayo magtandi, pero to make the teaching point, no? Para tudlo tanin yung pagtulon ang importante mahitungod sa pagtuo. Ato kunong itandi ang kinabuhi ni Igsoong Felix Manalo o sa mga santos nga katoliko, for example, hisguta St. Francis de Assisi. Hebalo mo sa kinabuhi ni St. Francis de Assisi o sa kinabuhi ni Felix Manalo, di lang ko maghisgot kay di ko ganahan ng personal. Ilang kinabuhi ni Saint Teresa of Avila, Saint Teresa of Calcutta. Kay balo man siguro mo ana, no? Kinsay kung maghisgot ganig santos balaan, kinsay pinakabalaan nila. Sa nakita lang sa mga gibuhat. Pero ang ilang gipili ang himuan nilag monumento si Felix Manalo. Hinuktuki ko ninyo na ninyo mga igsuon. Unya tanang ribulto Diyos. Kung tanang ribulto Diyos, katungdanan ninyong paggubaan ng monumento ni Felix Manalo nga nasa inyong central office. Kaya na ba ito Iglesia ni Cristo ng utanan ako Veritas? Kasabot naman may anang imong explanation. Pero asa man mabasa nga ang mga apostol dia sa Biblia nagluhod-luhod og larawan sa mga santos. Nindot po kayong pangutana kay nangita og litra por litra. Di ako siyang giingnan tanan bang dili mabasa sa Biblia sayop o bawal o gidili. For example, kamong mga iglesia ni Kristo magsaulog mamog anniversary matag July 27 na ba sa Biblia? Nabas Biblia nga nagsaulog ang mga apostol og anniversary July 27. Dili man na mabasa sa Biblia. Pero di man pugkusupak ana kay sa guidautan nang magsaulog og anniversary pasalamat man na. Pero wala na sa Biblia. So to pa dili di ay tanang dili mabasa dautan. Nya karon kanang among pagluhod-luhod sa mga larawan sa mga santos isip pagtahod dautan ba day na kay gidili na. Kumo ba kay dili mabasa dautan na? Pagkadaghang dili mabasa nga di dautan para sa anang nabay mabasa sa Biblia nga ang mga apostol nagsangyaw pinaagi radyo, telebisyon. Ya ang mga ministro magsuot og Amerikana naa ba na sa Biblia? Wala oy. Pero dili man ta supak ana usa gyud dautan na ng radyo ang gamit manggaling ko. TV mo tan-aw magitag TV. Pero wala na sa Biblia. So to ba dili di ay tanan nga dili mabasa dautan ug bawal. Asa man mabasa sa Biblia nga dautan ang muyukbo at ubangan sa mga larawan sa mga santos isip pagtahod. Naa ba day mabasa na sa Biblia nga dautan na? Wala oy, hunahuna na ninyo. Ang mga igsuon po natong saksi ni Uba, namon ko'y mga libro saksi ni Uba. Napoy daghang larawan silang mga libro Gani murag
kung ato gid silang ayuhon jog cross examine, moingon sila nga kita ko naman Katoliko kadaot ko na to kay daghan wala sa Biblia. Nya kung mangutana po ta nila o nya kamo tanan ninyong gibuhat na sa Biblia. Be, kamo mga saksi niyo ba kana inyong mga librong daghan naaba na panahon sa mga apostol? Nga panahon sa mga apostol pa man to'y printing press. Nya kung tinuod nga Biblia ra mga inyong gabayan sa pagtuo, nganong naapa may libro kung Bible alone? Di ba mga igsuon? Kung tinuod nga Biblia ra inyong gituhuan, nganong naapa man may libro? Kamong mga igsuon namong Iglesia ni Cristo, kung tinuod nga Biblia lamang, Bible alone, nganong naapa may pasugo? Naaba day pasugo panahon sa mga apostol? O ako ning gituyo mga igsuon, medyo provocative ni, pero kinahanglan ng provocative basta kinahanglan sa pag-ugman na tos panagiusa. Katoliko ra man gyud misinterpret, no? Katoliko lang gyud nga baruganan kanunay natong lusakon. Kini kaling Biblia nga atong gigamit, daghang nangadato aning Biblia. Daghang kay mga tinuhuan ron nga gigamit nila ning Biblia nya wa laki baluwa lagi sila makapasalamat kining Biblia nga nakapadato nila. Katoliko mo gahago ani. Tanawa ra gud sa history mga igsoon. Basilo ako ninyo mo ni tinod si Kwan si kanang sa manang giilang sugo sa ato mga igsuong Jesus is Lord, no? Pasilo ako, no? Kana si Villanueva o sinsupo na ilang grupo si Kibuloy Pastor Apollo Kibuloy pagkadato kay anang grupo ha unsa may nakapadato niya Biblia kay may man kay sa mo interpret po diyang kaugalingon, no? Ipalahi po niya sa Katoliko kay parang ug iya pong interpretation Katoliko awan po do siya masapi silo alang ko pero mao ning tinuod wanang magpalahi siya iya parang adto mga tao niya parang dito ta mga abuloy di ba nadato pinagi aning iyang pagtudo-tudo aning Biblia sa iyang kaugalingong interpretation wata makabantay ana nga daghang nakadato aning Biblia gumikan sa Biblia sa Katoliko atong gigamit sa pag-atake, no? Ining Biblia mga igsuon. Ono Timoteo 6:1 giingon diri mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan. Kung gi-emphasize diri kining pagtahod nga kung pagtahod lang but pasabot di lang pagpaka Dios. Diya sa atong pagatubang sa mga larawan dili na siya dautan. Agusab diya sa Pilipos 2:29 ug 30 ako naman ning gikutlo des miagi di ko na ikutloon kato si Pablo ug si Silas giyukbuan, no, nga dili kadto idolatry, mo usap po na siya, no. Dili lahi po di ini. Akong basahon lahi po di ini kay buhat 16:29-30 man to kini Pilipos 2:29 ug 30 giingon busa dawata siya uban ang dakong kalipay. Ingon nga usa ka igsuon diya sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Kinsa man si Saint Epaprodito, ang katabang ni Pablo. Kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug diriyot gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Aron pagtabang kanako nga kamo mismo wala makahimo. Ang giingon diri sa Pilipos 29 ngadto sa 30. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 29 ngadto sa 30 nga tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Ang gipasabot ani si Saint Epaprodito, no santos. Ang tahuron. Ano nga to ning gikutlo kay mo man ay atong basihanan nga dili daw ta ng pagtahod sa mga santos. Nya usa sa pagpailang nga nagtahod tag mga santos kanang muluhod ta sa ilang mga lyric pa o sa ilang ribulto ba. Pero wala na to isipan nga Dios. Ug unya nahinumdum di ako kining nabilin nga minutos ato ning ipunting sa daghan ba kayong bersikulo pero daghan man gugay putag explanation mo nang di pa gyud nato ni matapos karon. Sige lang importante man gud ning explanation mga igsoon kay kung daghanon na kog bersikulo ay sus widely spread naman ning Bible.
importante karon diri nato explanation nga ano man. Kay bersikulo naa mo mga Biblia. Basahan ninyong Biblia, di daghan ng bersikulo sa inyong ulo ron. Ang problema ron, diha manggutan ng wa magkadimao, diha ta nagkabahin-bahin sa pag-interpret unsaon pagsabot sa tupa. Ang importante daeron dili daghanong bersikulo, kundi ang tinuod nga pagsabot o interpretation. Kay pagkadaghang kayong mga pastor, ministro nga maantigo kay bersikulo, pero ang interpretation supakon ang Katoliko. Nga ug atong tun-aning Katoliko naamano niya ang tibuok nga kamatuoran mahitungod sa tinuhuan ni Kristo. So importante karon explanation. Kay gani mga bersikulo naaman mo Biblia, so muna importante na diron explanation kay bisan pagdaghan tag bersikulo ug dili mao atong interpretation wa lang yun gihapon. Dunay nag-ingon, Veritas, kanang magluhod mo sa larawan, for example, ni Santa Maria. Dayon mag-ampo. Kanang inyong pag-ampo ni Maria o atubangan siyang larawan, di ba klaro kay nang pagpakadiyos? O kana may gwapong pangutana, di ba? O, kung magluhod mo atubangan sa ribulto ni Santa Maria o ubang mga santos, nganong inyo mang ampuan? O, Diyos ba dahil si Maria? O kanang mga santos, ang tubag dili. Kaklaro, ana. Pagtulon ng Katoliko. Pero nga nung mag-ampo man, ay, balik na punta aning pagtulunan sa may tungod sa prayer o pag-ampo. Kining pag-ampo gud diri sa Biblia. Dili po ni sa tanang higayon nga para sa Diyos lang. Nga kanang pag-ampo, by the way, unsa man ang pag-ampo? Kanang muhangyo ka. Mo request ka. Oh. Di ba kanang mag-ampo ta, doon naman tayo hangyoon sa Ginoo. Sa to pa, kanang ampo muhangyo. Oh, pero lahi ng hangyo nato sa Dios kay gamahanan man ang Dios. Mo na nga ang atong hangyoon sa Dios nga ipagawas niya iyang gahom sa pagtabang nato. Pero ang atong paghangyo sa mga santos dili biya kay nagtuotang nga sila Dios. Ang mga santos atong hangyoon o giampuan tungod kay pwede sila mahangyo nato pinaagi sa ilang intercessory power nga nahiusa diha sa pagkabugtong tigpatiliwala ni Kristo. Kanang pinaagi sa ilang pag-ampo. Di ba? O kana pong ang ilang pagsangyaw. Ang hiyon nato sila nga magsangyaw o kung buhi pa sila. O pagpataliwala man na, di ba? Nga nakatunta sa pulong sa Ginoo dili direktamente ni Kristo kasi Kristo tuan naman sa langit kundi pinaagi na lang sa kinsa man ni bisag pastor gani pwede mo pataliwala, no? Oh. Mo na nga, mo inta nga Santa Maria iampo mo kami. Kay nagtuo man gud ta kay gihulagway nga si Santa Maria diha sa pinadayag 12 nga tuwa nas langit. No gihulagway diha pinaagig pananawon. Nga si Santa Maria tuwa nas langit. Oh. So kay nagtuo man ta nga tuwa ng mga santos langit. Ya muhangyo ta nila nga iampo po ta nila nga patabang ta nila nga ang atong pag-ampo dad-on nila sa Ginoo. Oh, pero wala ta mag-ilang nga sila Diyos. O, kana dayang mga born again, kung muhangyo na sila, i-pray over sila sa ilang pastor, nagtuo na day sila nga Diyos ng ilang pastor. Dili, mga igsoon, malimot man siguro ta na nga diris Biblia, na ay pag-ampo nga dili, pagpaka-Diyos sa imong giampuan, asa na mabasa? Okay, ingon siguro mo nga asa man na mabasa sa Biblia, Veritas, nga na ay pag-ampo nga dili, pagpakadiyos sa imong giampuan. Naakaayo na oy. Walang ninyo siguro mabasa. Kung nakalimot lang mo o kung nakabasa mo, walang ninyo iapil og tudlo. Okay, atong basahon ang ikaduhang hari 1:13. No, 2 Kings chapter 1 verse 13. No, ayuhan ninyo paminaw. O kung mahimo pakliain inyong Biblia. Ikaduhang hari 1:13. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up, and came and fell on his knees before Elijah, and besought him, and said unto him, O man of God, I pray thee. Si Elijah din giyukbuan, dili man yukbo nga pagpakadiyos. Nya giampuan pagyod. Gingon diri, and besought him and said unto him, O man of God, Elijah, I pray thee, nagampo ako kanimo. Si Elias giampuan, pero dili man ni ampo nga giila siya nga Dios.
Unsa man ning paghangyo diri, unsa man ning pag-ampua dinhi, giingon diri nga, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Kaya ang istorya gud ani kung ato gyud ning istoryahan ning 2 Kings 1, katong guning mga tao ba nga ang Dios gali kung masuko gali, labi nagduna sila sa laod naghimo, magpadala dig katalagman, then napagali pamatyon pagali sila kay mo man ni ang paghulagway sa old covenant nga ipakita din sa Dios ang iyang silot kanang patay. Dayon kining servant diri, kining kapitan diri, okay, kapitan naggunahuna po siya sa iyang mga sakop, ingon nga pamatyon unya ani niya nihangyo siya sa usa ka propeta sa Dios o man of God kini si Elijah. Ingon siya nga, propeta o tao sa Dios, man of God, nagampo ako kanimo o naghangyo ako kanimo nga dili unta pamatyoning mga tao. Pero ang gigamit diri nga pulong sa King James, nagampo. Nagampo o naghangyo. O man of God, I pray thee, nagampo ako kanimo nga dili nga unta imong kining kinabuhi sa mga tao, no? Nga unta dili nimo pamatyon ning mga tawhana. Mo ni mo pasabot diri. So dili tanang pag-ampo pagpakadiyos niya naa pag yun na wa na ko igong panahon mga igsoon. Basahan ninyo ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 20. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 20 nga si Pablo diha gahangyo sa mga tao, unya ang gigamit nga term diya sa King James, nagampo. Si Pablo kuno nagampo sa mga tao dito sa Korinto nga magkuan sila, magtinarong sila o iampo po sila apil. Mine ana ba, no? Nagampo, naghangyo si Pablo sa mga tao nga magbuhat og maayo. Di lang nako kutloon kay malangan nako kutloon pa nako sa Biblia. Pero ang gigamit nga pulong pray o nagampo. So mo ni example nga dili tanang pag-ampo sa imong giampuan pagpakadiyos. Kanang mangayo lang kag assistance pinaagig prayer o unsa man nga mahimo nila nga ang mahimo ra pud nila dili ingon nga Dios na sila. Okay mga igsuon, automatic na ta kay wa na daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan. By the way, katong nangutana, no? At ang ilang din sa atong tulumanon kung ato na itong tubagon. Mo sentro lang sa karon sa atong topic. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon ang kakayag sa pagduong Katoliko. Uban sa panabang subaga atong mga amigo din no? Mga igsuon no? Sa technical side, Danny Ludong Tax sa Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Happy Fiesta, Senior San Pedro, San Pablo. Sa ngalan sa mahal sa anak si Espiritu Santo. Amen.